Gibati ba nimo nga ngit-ngit ang imuhang dalan nga ginaagian karon sa imong kinabuhi? Nagalakaw ka ba nga dunay paglaom sa matag adlaw? Or ikaw kadtong tao nga daw walay direksyon sa imong kinabuhi? Mga kasama, ang pulong sa Dios nag-ingon sa Salmo Kapitulo 119, versikulo 105, nga ang imong pulong sama sa suga nga nagahatag og kahayag sa akong agianan. Daghang mga panahon sa atong kinabuhi nga nagtira pataka lang ta sa atong mga kinabuhi tungod kay ato mang gituman ang atong kaugalingong kabubuton ug wala man ta nagtuman sa sugo sa Dios nga mao gayud unta ang atong angay nga sumbanan ug sundon sa atong mga kinabuhi. Hinungdan nga daghang mga higayon nga napakyas kita ug nawad-an kitag paglaom. Kasama ang pulong sa Ginoo karon nagpahinomdom nga angay natong puy-an ang iyang pulong. Paminawon, estudyuhan, sundon ang mga sugo sa Dios nga mo'y maghatag kanatog kinabuhi ug panalangin. Ug pinaagi niini atong matagamtaman ang kinabuhi nga dunay kahayag. Tungod kay ang pulong sa Dios mauman mahatag nato giya sa matag adlaw hangtod sa iyang pagbalik nga mo'y maghatag kanatog kinabuhing walay katapusan. Maayong adlaw kanatong tanan. Kini si Radyoman Michelle Miral Galve ug nagaampo nga kitang tanan makaangkon unta og malinawon ug madaugong kinabuhi diha lamang kang Ginoong Hesus.